The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:27, Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Psalm 91:10-11, No evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. For he shall give his angels charge over you, to keep you in all your ways. Isaiah 54:14, In righteousness you shall be established. You shall be far from oppression, for you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you. Isaiah 43:2, When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, samas na andan, as our practice, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa nato kakalag kung aduna ba'y mga sala diha aron kini atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Kay kung dili nato isugid, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa imanduan kita o gihatagan kitag paagi sa Dios nga kita may balik sa atong pagkambitay ngadto sa Dios ug dumalahon na usab kita sa balahang Espiritu Santo pinagi sa pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 is the principle which says in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton, maong paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimos labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa karon magampo kita sa hilom. Let us pray. Amahan namong langit nun, salamat nila inusap nga higayon, pagtuon sa imong pulong. Bani kami, pinagis pagtudlo ka naman sa balahang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat ni ining grasya, sa pagtuon sa imong pulong, imo pa kami gipabuhi, gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, o sa imong grasya. Salamat ning tanan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers, and some of our friends nga nagasugod na sa pakiguban kanato nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now adlaw-adlaw kini dili kini sinibana, dili binuan, dili tinuig, dili sa
sagana lang nimo kundi adlaw-adlaw kini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nagkalanlaing mga inunta mga topic, mga pagtulunan, mga punto sa doktrina nga atong pagatukion dinhi. And we are now on the 4th year sa atong ministry. Kining tanan grasya ra gayud. Okay, karong adlaw doon na sa telaing hilisgutan. And this is entitled Spiritual Dynamics on Death. So, espirituhanon kini nga kaligunan o atong kabarugan bahin kini sa kamatayon gihapon. Now, alang kaninyong mga higala nato nga murag mahadlok kung maghisguti tag kamatayon, na watay mahimo nini. Kini may kalambutan man kini sa atong Kristohanon. Kung dili ka pa Kristohanon, then just have an open mind. Aron malamdagan ka. Kung pasig na pug kay mapupo gikan nini atong hilisgutan. Kintaran grasya, ha? Okay. So, unas tanan. Atong kuhaon ang unsay pasabot sa pulong nga dynamics. English word which means in physics, okay, dynamics. Kung bahin sa physics, it is a branch of mechanics that deals with forces and their relation primarily to the motion, but sometimes also to the equilibrium of bodies. Now, samtang ni, apan ang pulo nga dynamics gyud gikan kini sa Griego nga sinultihan, Greek language nga dunamis, nagkahulugan ang dunamis o power sa in English, gahum sa Binisaya. Now, sa laing bahin, ang dynamics, napailain nga mga definition nini. It's a pattern or process of change, growth, or activity. Lain pong definition, it's a variation and contrast in force or intensity. Sama sa musika, in music. So, ang atong uluhan sa atong tunanan, hilisgutan, atong dugukan, nining atong pagtuon, mao ang spiritual dynamics on death. Bahin gyapon kini sa kamatayon. Ablihi ang imong Biblia karon. Diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28. Romans 8:28. Nga popular kayo kini nga bersikulo. Okay? Kaninyo nga doon ay mga binisaya nga Biblia na kana sa Roma 8 bersikulo 28. Now, ako masahon. Now we know in fact that to those who love God, He, God, causes all things to work together for good, for those who are called on the basis of a predetermined plan. Kining akong gibasa. This is a corrected translation from the original Greek. Now, ayaw katingan, ini mo ingon ta corrected translation. Kini, ato na ning gihashasan gihod atong nakuha nato kinigikan sa mga Bible scholars nga nagadupot gyud sa pag sabot niini pinagi sa paglamdag kanila sa balang Espiritu Santo. Dili man ni mahimo og tinawhanon nga pag tuon niini. So that's the corrected translation from original Greek. Now, una sa tanan, ang Diyos na plano sa atong kinabuhi. Gusto? God has a plan for our life. A plan for every believer. Ako kining i-address nga kanimo fellow believer. God
provides through His grace, pinagi sa iyong grasya, all that you need for you to be able to fulfill this plan. Isang kapan kita sa Dios, pinagi sa iyong grasya, sa tanan nga atong gikinahanglan, alang sa atong tuman gayod, nga makatuman kita nining maong plano. Now, sanglit nga ang Diyos hingpit man, ang iyang plano sa atong kinabuhi, hingpit pod, gusto? Since God is perfect, His plan for our life is perfect. However, alang kanimo, nga dili ka man perfect, dili man kita perfect, God provides you even more. Ang Dios nagasangkap kanato who always fail. Kita kanunay magitang mapakyas. So ang Dios nagasangkap kanato who always give up. Kini mao gini sagad yung may tabo kanato nga dali ra kitang mo surrender. You always give up. We throw in the towel, matud pa sa in English. Kita nga mga maluyahon pa. You see, we are still weak. So ang Diyos nagasangkap kanato even more, just so we would be able to fulfill the plan He has given us. The plan He has given us both sa antong pagkinabuhi o sa antong pagkamatay after we got saved. So therefore, tungod ni ining gisulti dias Roma 8:28 o dias Roma 8:31 kini nag-ingon, what then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? Now, ang katapusan o naghinapos nga bahin or conclusion bahin ni ini na ato kining makaplagan dias versikulo 32 nga nagaingon kining, He who did not spare His own Son but gave Him up for us all, how will He not also along with Him graciously give us all things? Now, kining maong mga pulong dias versikulo 32 nagapakita kanato nga ang Dios nga Amahan judged all the sins of mankind, iyang gihukman ang tanang mga kasalanan sa tibuok kaliwatan sa tao, past, present, and future, pinagi sa atong Ginoong Kristo nga substitutionary death dito sa krus. Gipulihan manguta niya ang iyang pagkamatay, puli kato nato pagkamatay niya dito sa krus. Kaya kita mo untay ilansang dito sa krus, kita untay mubayad, kita untay hukman tungod sa atong mga kasalanan. Napansin Ginoong sa Kristo may voluntaryo, may puli sa atong dapit. Tanawag niya, tutuki gina. Iba si wakang kaamgo niya na. Ug tungod ni ini, we can vividly see that dili lang kay ang mga sala that is the issue in salvation. It is Christ. Si Ginoong Kristo, timan igina. Mao ang isyu sa kaluwasan, dili na ang atong mga sala. It is Christ who is the issue in salvation. He took all the sins of the entire human race upon His own body dito sa krus. Iyang gipasan, iyang gidawatanan. He was our substitute, ang malikon. He became poor so we may become rich. Segundo Corinto 8:9. So, He took our place. Now, kini nagapatinaw yun sa paghatag og empasiya nga kita maluwas lamang pinagi sa pagtuo lamang nga siya namatay dito sa cross. Si Ginoong Kristo. Faith alone in Christ alone, that is salvation.
Ug nga man nga pinaagi raman sa pagtuo be. Why? Because faith is the only method of perception that has no merit. Inomdong ka ba niya itong tulo ka matang sa pagpanabot? You know very well that there are three kinds of perception, right? Unsa man to? The three kinds of perception. Empiricism, manigiingon nila to see is to believe. Rationalism, ang pagpanabot kini pinagi sa pagpangatarungan. Reasoning. Ug ang ikatulo, ang pagtuo. This is inherent in everybody. By believing things probably they have not seen or known, sa mapananglitan sa imong pagtuo nga 1 + 1 = 2. Kunya na ay dapit nga ginganlan o Grand Canyon, although you have never been there. And yet, you believe. Nagtuo ka. Na ay dapit nga ginganlan o New York, bisag wa kang kaadto. No. This kind of perception is non-meritorious, kining faith. Why non-meritorious? Nga naman. Tungod kay ang tanan is able to use it, to believe. Ang tanan makatuo. Pandili tanan mo tuo, mo na diferensya. Now, when it comes to salvation, paminaw, kung bahin na sa kaluwasan, ang object, ang tumong niya ng pagtuo, ana diha ang merito. It is the object of that faith that has the merit. Samtag yun na. And who is the object of that faith? Si Ginoong Jesucristo. Wala. Siya ra. Ang tumong. Ang object. It is all in Jesus Christ that has the merit. And we never ever have any kind of merit in order to get saved. Never. Kasabot ka? Wala. Ug wala. Again, all the merit is in the Lord Jesus Christ. Ug tungod nini, ang pulong sa Dios nagaingon, whosoever believeth on Him shall never perish, but have what? Eternal life. Ug busa, na ay prinsipyo that I've given you, that to die, ang pagkamatay sa usa ka magtutuo is a what? For a believer, to die is gain, profit. A believer in Christ is declared a winner. Mananaog tungod kay siya overcomer. Nikao, matun pa sa Griego nga pulong. Now, on the part of living, sa living side, ang usa ka magtutuo nga kinsa strategical winner na tungod kay he is now on God's side, nagagamit na siya adlaw-adlaw sa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Nagagamit na siya ni ining napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Isangkap ni sa Dios kanato mga magtutuo. God's 10 problem-solving devices, igiandam kini sa Dios, gitagana kini sa Dios, giandam niya sa kaniyang tungwapang tanan. God has prepared for us, believers, niining 10 problem-solving devices. All of these 10 problem-solving devices have been taken from God's Word. Nga diin, niining panahon na, has already become a part of his soul. Nahimo ng bahin siyang kalag. O kini, nagatuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot. Giingon nato na sa Binisaya. Sa in English, it's now circulating in the stream of consciousness, the mentality of his frontal lobe. Na kini, gitawag na kini og application. Kini gyud ang tinuod nga isyu. First prophet unsa man? Sa diha nga magtutuo mugamit sa doktrina ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Ikaduhang prophet o ganansya. Ikatulo na nga
bahin sa plano sa Dios. Absent in the body, face to face with the Lord. Tuwan na tas phase 3. Kung sa may ikatulong nga prophet, all your blessings are becoming a reality. The blessings, great blessings deposited for you in eternity. Nahimo na silang tinuod yun. They become a reality. And that is your third prophet. Ganan siya. Ug tungod niini, only a believer functioning with doctrine, nagagamit na gyud doktrina nga mananaog na siya, kini ra yung maong matang sa magtotoo. Functioning with doctrine, a winner, can boldly and courageously stand firm samtang siya nagatubang og kamatayon. Kadungog ka? This is the only kind of believer, mature believer, who is able to suppress the disaster of dying from entering into his stream of consciousness. Otherwise, it becomes a stress to him. He is bold enough, strong enough to suppress it. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Dios nga lakip niining napulo ka mga paagis pagsulbat sa mga suliran. Now, unsa man gyud ning 10 problem-solving devices? Well, naibaw na ka. Operation RFFJDPIHPO. Nagkamo mga bag-o, murag naglisod pa niya na pag sag-o. Pan kaninyong nagasunod na yung taon-taon, nahibaw na mo kung sa ibot pasabot. Unsa maning tangsa-tangsa ka mga napulo, ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Gawa sa ning 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos ka na to, napag yun ng daghan kayo mga operations nga atong gipanglista na ay Operation PTA, unsabot pasabot, that a believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Mo ng Operation PTA, napag yung operations RES, unsa man na. That a believer nga mo atubang siya o mga suliran sa kinabuhi, gawas panis nining 10 problem-solving devices, na pa Operation RES, sa pagtagbo o pag-atubang na itong mga suliran, God has a reason. God has reason, explanation, and a solution. Manang Operation RES. God has a reason, an explanation, and a solution. Now, of course, kining daghang mga operation nga itong gisgutan, murag di ni mo ni tuhog dayon kay daghan man ni. Napay Operation CTR, ano sa man ni? C, claim a promise. T, think what God can do to your problem. R, relax because God is in control. Mao kanay faithless life. Unsa pa? The doctrine of so what? Kung naay lawgaw kanimo sa imong Kristohanong pagkinabuhi, well, ibutang diha sa imong panumduman o sa imong alimpatakan nga. So what? As long as I am right with God, so what? Unsa inyo isulti? Unsa pa? Well, Operation ECS. Unsa man ang ECS? Edification Complex of the Soul. Unya, daghan. Di na lang sa nato isgutan kay murag ang uban gipulanas kadaghan balik-balik na to. Well, more ba atong method of learning the Word of God. Balik-balik. Now, padayon ta. Samtang kining maong magtutuo, buhi pa, while this believer was still alive, he has been used to apply God's Word in suppressing sa mga gagmay lang ang mga
katalagman sa kinabuhi. O karon kay nagatubang naman siya og mga dagko nga mga katalagman, but he faces it with boldness and courage na. Nanay siya kaligon ka isog with ease and calmness because of unsa may tuba tungod sa doktrina nga nahimo ng bahin sa iyang kalag. It has become part and parcel of his soul. Natural na niya. Once nga na moabot nga suliran, hulbuton dayon niyang pertinent doctrine gikan sa iyang kalago. Unsa iyang gamiton nganha sa maong suliran nga iyang giatubang. Now we already know that sa diha nga usa ka magtotoo kontrolahon sa iyang kinaiyang mga sasala, old si nature, na nahimo na siyang loser believer, right? A loser believer as he faces death. Now, ako kang tagaan og pipila ka mga prinsipyo. Okay? Mga prinsipyo na po ni. Ang nakuna niini, with maximum Bible doctrine, diha sa kalag o sa pag-function of all of the 10 problem-solving devices, sa kalag sa maong magtotoo, ingon nga lines of defense. Wa kay kahadlok sa kamatayon. Hindi, yung kamahadlok. You know, you have no stress in your soul. Wag yung kay pagpiit yan sa imong kalag. When the reality of dying becomes clear. Nagatubang ka na. So, unsa? Roma 8:28, claim God's promise. Especially Roma 8:28. Claim God's guaranteed promise that He is the one who supplies all our needs, both in living and in dying. Nakasabot ka? Siya gyud ang nakasangkap sa tanan natong mga panginahanglan, both in living sa atong pagkinabuhi ug sa atong pagkamatay. Now, samtang naman ka sa libro sa Roma, turn to verse 35. Unsay gisulti diha? Kini nagaingon, who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? No. Unsa may tubag? Lukso na yun sa versikulo 37. Kay kini nagaingon, no. That is the answer. No, in all these things, we are more than conquerors. Pinagi kaniya nga nagahigugma kanato. Versikulo 38, for I am convinced. Convinced about what? Convinced that while you are facing death, for I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers. Verse 39, neither height nor depth nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Tanawa na. Tutuki na. Now everything, Raba, are being mentioned diha while you are facing your own death. Now, so why suliran when you are up in the sky or down deep in the ocean? Nga naman. Neither height nor depth good. Diba? Now, paminaw. Alang kanimo magtutuo, to die is profit. Ganan siya. Okay? Ang mga bersikulo that we have just read, verses 38 and 39, kining mga bersikulo, mao ni ang tukuranan sa espirituhanon nga dynamics. These verses are the foundation of spiritual dynamics. Sabta gina. Og tungod niini, ang usa ka magtutuo nga nagaantubang karon og kamatayon since namuhuna na
of the Word of God in a persistent, consistent, and continuous study of it, na siya maximum amount of doctrine in his frontal lobe. Mao kini ang mga butang nga iyang gigamit at that moment na siya nagatubang sa iyang kamatayon. Kining maong magtutuo, mahimo, he can shout based on 1 Corinthians 15:55. Nga naman, sa magisulti dihas, versikulo 55. Kini nag-iingo, okay, let me read, starting verse 54. When the perishable has been clothed with the imperishable, ang pasabot ni, lawas nga mamatay, and the mortal with immortality, then the saying that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Now, if you are smart, ako kang hatagag pasulit, I will test you are being smart. Kung sa may pasambot sa versikulo 54, what does verse 54 mean, or unsa may gisigutan dihas maong bersikulo? Unsa man? Ibaw ka? Resurrection. Ang pagkabanhaw. It talks about incorruptible physical body to be replaced with incorruptible, imperishable body. Ang kumalikon, ang tubag niya itong versikulo 54, mao ang pagkabanhaw. It talks about corruptible physical body nga kini pulihan sa incorruptible imperishable body. Mao na pagkabanhaw. Sabta gina. O kanang maong bersikulo nagatugan sa usa ka magtutuo, that is victory for you. Sabot? Mao na imong kadahugan. Diyos bersikulo 55. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Haiman, O kamatayon ng imong kadahugan. Haiman, O kamatayon ng imong sting. Na pangutana. Ako ang pangutanon, pag-usap. Unsa bot pasabot sa bersikulo 55. Unsa may gisgutan ini mong bersikulo. You answered in verse 54 that it talks about resurrection, right? Now what about verse 55? Unsa man ni? Unsa may buot pasabot sa bersikulo 55? Unsa man? Oy, unsa man? Tubag? This is talking about your dying. And your victory you're going to receive even at that moment of your dying. Mao na iyang gisgutan. Naa kay kadaugan. You have victory. The victory here is related to your dying. That's your victory. Kasabot ka? But why is your death a victory? Be? Nga naman. Pangutan-o na sa ka nga naman. Or let's put it in a milder way. Kaya napay uban ninyo are afraid to die. Why is your dying a victory? Yan naman. Well, unas tanan, maglaruhay ragod ta din. Okay. All of you who are alive, yes, imong gilingkuran ha, buhi ka pa man, nagaginawa pa manguka, but there are some who are practicing. Sabot pasabot. Nagtugtog na ba? Tulog-tulog. Ga-practice na sila kamatay. Okay. Each and every one of us, matag-usa ka nato, tagsa-tagsa ka nato, our respective life, nagabitay kinig, gamay kayong lanot. It's like hanging on a fine, fine thread. Musta? Nga at any moment, God can cut it off. Mahimong putlo na sa Diyos, right? So because of this, let me give you 3 principles na po. Na itulog ka mga prinsipyo, bahin ini. Prinsipyo numero 1.
No one is truly prepared for death or even for dying apart from that all-important decision to believe on the Lord Jesus Christ. Ngano? Kay maora kini ang bugtong paagi in which we receive eternal life. O makasuod kita ngadto sa atong pagkahiusa sa Dios while still on this earth. Sabot? Sa laing pagkasulti, what does this principle mean? Ang sabot pa sabot? Walay bisan kinsa, nobody is really truly prepared for death or even for dying if one is not what? If one is not saved. Kung dili siya luwas. Because it is only by his being saved nga siya makasiguro nga makakinabuhi uban sa Dios forever. That's the only way. Ayaw makasabot ka niya na. Paminaw ragon, ang dili magtotoo is never prepared for death or for dying. He's never prepared. Dili gyud siya preparado, dili siya andam. Ano yung prinsipyo numero 1? Prinsipyo numero 2. No believer is prepared for death. Now, naghisgotag magtotoo ha? Why magtotoo ang andam alang sa kamatayon after salvation? Apart from that spiritual dynamics of metabolized doctrine in his heart and having his own lines of defense composed of his very own 10 problem-solving devices. Na. Wag yo'y andam. Why magtutuo nga andam nga mamatay human siya maluwas apart kung wa siya spiritual dynamics nga na-metabolize na galing nga mga doktrina diya siya iyang kasing-kasing o having his own lines of defense. Wa siya paggamit sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Muna yung prinsipyo numero 2. At tutas principle number 3, the reality of dying, ang katinuuran nini, is an outside pressure that demands the only preparation possible. Blank and blank, fill in the blanks. Unsa man? Demands the only preparation possible. What are the 2 preparations that he can do? Number 1, blank. And number 2, blank. Unsa man? Unsa man ang first blank? The only preparation possible because of the reality of dying. Now, all of us are going to undergo sa pagkamatay. Di ba? O may isimtin niya. Tanan mo yun. Ang pagkamatay is a pressure that is outside which demands the only preparation possible. What is number 1? Now you are a believer. What's number 1? Answer? It is your possessing, having the Word of God right there in your heart, in your cardia. It's the maximum amount of doctrine that is in you. That is your number 1 preparation. Okay? And what is the second one? Tubag? It is your living, your functioning with the Word of God. Imo na gyung ikinabuhi. You are living with it. That's number 2. Samtang buhi ka pa, what do you use? Tubag? You use God's Word, including the 10 problem-solving devices, sa pagsulbad any kind of problem in life. Musta? Imagine, himalatyon ka na. Himalatyon. You are dying. Can you imagine yourself dying? What do you as a believer use? Pulong sa Diyos. Philippians 1:21 ang sagisulti. For to me, to live is Christ. To die is what? Gain. Na. Roma 8:28. He works all things for the good. Unsa pa? Unsa pa man?
Ingon nga magtotoo, you very well know that when you die, you'll be what? Unsa? Absent in the body, face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Now, there are so many promises, labihan sa kadagan, nga mga saad that God has for every believer. Usa niini, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. I will fear no evil. What does evil mean? Kung saan pasabot nining evil? It means death. You see? Now, kining tanan nga mga saad sa Dios had already become part and parcel, resident in your soul. Musta? Nahimo ng bahin kini sa imong kalag. Now, your soul and the souls of all people will die, or not. Huwag ka mahikugang. Your soul and the souls of all people will die, or not. Di na mamatay. Huwag kamatayo ng mga kalag. Di na mamatay ang kalag. Ako lang kang pakuratan. Kaya nga naman, kining atong tagsa-tagsa kakalag, gikan kinini, unsa? Gikan sa Dios. It was God who created that for you. That will no longer die, or you will no longer die with it. Naipangutana. Will that soul sleep? Is your soul going to sleep? Namanggoy, uban nga, mga grupo nga religious o religious groups, ang kalag kuno matuog, na ay tuo niya na. Our soul will sleep kuno. The truth is, there is no soul that sleeps. Kadungog ka? Wala. Our soul will never sleep. Dili matuog. So what do we call this soul? What do we call this soul nga dili na mamatay? Dili na madunot, dili na mawa. What do you call this soul? It is a blank soul. Fill in the blank na po. Unsa man? You cannot answer it. This is an immortal soul. This is an immortal soul. Who gave you that soul to you? God did. Ang Diyos. God gave you your soul for you to be able to live nining planeta. Tungod kay, ang kalag, giisip sa Diyos. What? Giisipan ka ng kalaga sa Diyos o gunsa. What did God impute to your soul? It was imputed human life. Sabtag na. Karon ang imong lawas, even when it was still inside your mother's womb, was alive. And it only became alive because every cell of that body was alive. That body inside your mother's womb cannot be considered a living person, but only a living body. Sabot ka? Buhi lang ka ng lawas. A living person is not the same as a living body. Ha? Nakasabot ka ba? Now, magklaruhay tayo ini. Karong adlaw. Magklaruhay. Do not be confused with this biblical principle, ha? The living body that we are talking about dinhi is that body kini that's being formed from the living cells. Kasabot ka ba what we mean by cells? Pangutana, how many cells are you made of? Pila man ka silda ang gigikanan nimo ingon nga tao? How many? When it started, how many cells were you made of? Do you know how many cells were you made of? Sa pagsugod? Usara. Isang silda ka lang. But is it really one lang? Usara ba yun? Yes, just one cell. Out of 2 cells nga nag-uba na
But ang gigikanan yun nimo is only one cell. Okay? You are only one cell. Samtag yun na. Unya karon nga, you are what you are now. Bugiro ka na kayo. Ikan ka lang from just one cell, raba. Now, that one cell, now, that one cell originated or came about out of the two cells that are joined together from your nanay and your tatay. Sabot? Kung paminaw nini, that is the only thing that man can produce or make. The only thing. The body, musta? It is man that produces it. Correct? That is the body that is living. Buhi nga lawas. And listen, that living body is not a living person. Lawas lang siya nga buhi. Why? Because of every cells that are living in that body that form that very body. Klaro na? Now, when that living body comes out, mugawas, do you now know what the living body means? When that living body comes out from his mother's womb, naapil niya na nga living body ang kalag. The soul. Your soul joined together your living body. Miuban ang imong kalag sa imong buhi nga lawas. O kanang maong kalag gipurma, not by man, but by whom? By God. Sabot? Now when that living body comes out already with a soul that is completely formed, what does God do this time? Unsa man? God this time imputes iyang isipan o tawhanong kinabuhi, human life, ngadto sa imong kalag, nga kini mo ay nagapahimo nga buhi nga lawas. This time, as a living human being, tao na nga buhi. Kasabot ka? Naklaro ba nimo? Okay. Now, ang dili klaro alang kanimo is this. What is this human life? The human life that God imputes to your soul that does not only make you a living body, but tao nagyukang buhi, a living human being. What is it? What is the human life? Unsa man? It comes from God. Iyang giunsa. He lent it to man so man can live in this planet. God gave it to man with the living soul, but only human life has its limit here on earth. The soul has no limit. It lives in eternity, either in heaven or in the lake of fire. Dinhin kita makahunong o I hope nakakutlo ka o pagtulunan yan to. Ining spiritual dynamics on death. Magampo ta. Higala kung galing mamatay ka karon, hibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan. Ang Biblia ang pulong sa Dios nagkanayon ra ba nga imo kanang mahibawan. Gipangutana ta kay higala. Nini maong pangutana sanglit. Mao ni ang labing manungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So pangutanon ta ka. Luwas ka ba? Now, dili question kung sakop ka ba o sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Are you saved? Di pod question kung nagkinabuhi ka mag-usa ka talahuron o dalay kong kinabuhi, kung dili, are you saved? Luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon ini, kinahanglang maluwas kita. Higala, aron ka maluwas, unas tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa kamakasasala. Kay matud pas mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12, nagaingon kini. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wa gyoy tao nga mataro. Way nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios.
ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nagkasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mao hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo. Ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag nimo kay gayunan nga ikaw may langit. Roma 5:8 nagingon, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Sa diyang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo'y mibayad sa silot sa atong mga sala. Kolosas 1:14 nagkanayon nga maoy naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Sabta kinihigala nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayong tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod gibayran na kana ni Jesus sa hingpit sa dihang namatay siya dito sa cross. Kung sa wa pa siya mamatay, siya biingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikan sa lubnganan o karon buhi siya. Ug atuan siya sa langit ug nangapangaliya siya alang niadtong nagatuo kaniya. Itudlo ko kaninyo ang ako nadawat nga minungdanon kayo kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo nga adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. 1 Korinto 15:3 ug 4. Now, ang bugtong paagi nga ikaw maluwas higala. Mao lamang imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Dumani pagayo. Ang bugtong pagtuo nga nakaluwas kanimo mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Sabtay gala. Ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan ug wa nay lain pa. Na duharay imong kapilian. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw mahinukman? Pili igala. Apan sabtang gisulti sa pulong sa Dios diha sa Juan 3:18 nga nagkanayon. Ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Musa, sublion ko sa pagpahinumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo o ikaw maluwas. Magampo ta. Ama namong Dios, salamat sa imong grasya, sa imong kamatuoran, sa imong gipatinaw kanamo. Pinagi sa balang Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma din niya, aron kami makapadayon sa mga adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.